1993. Miyerkules nga adlaw, alas 9 sa buntag. Ako, uban ni Father Nuno o ni Father Grito, mihapa kami ngadto sa simbahan sa Marbel sa katedral. Ug nadawat na mo ang grasya sa pagkapari uban sa sakramento sa orden uban ni anhing Bishop Dinualdo Gutierrez. Yung pagkahapon niya itong adlaw, nahitabo ang unang misa sa ako ang kinabuhi. Ug karon nining buntaga, mao ni siya ang ika-28 katuig. Ngani ako nagapasalamat sa Dios sa regalo niya. Diya sa akong pagtubag sa iyang tawag. Kay sayod man kita nga ang pagkapari usa ka bukasyon. Nagapasalamat ako tungod kay sa daghang mga naagiang kalipay o kasakit, apan niya still kicking, aktibo, isip usa ka pari sa Dios. Usa sa mga nahimo na kong hinagiban, kining kanunay unod sa ako ang pag-ampo, na ako nagaingon, Lord, I will do my part, and I know you're also doing your part. Mao na nga bisag lisod, usahay ako ang ma-underestimate ang ako ang kaugalingon, apan ana ako sa pagpadayon. Kay kaniadto pa lamang pagsulod na ako sa seminaryo, aduna na ako inadunggan nga nagaingon, aka na si Mario, TH kaayo. Unsay meaning sa TH kaayo? Trying hard. Trying hard. Apan gitagaan ako to siya og positibo nga panglantaw. And still, hangtod karon, I am trying hard. Kay dili baya sayon ang kinabuhi. Yes, nindot ang kinabuhi. Apan dili sa ingon nga sayon lamang ngang tao mabuhi. Kay kung mapuy-an nato ang tinuod gayud nga pagpanginabuhi, walay sayon. Apan niya nang dili sayon, moingon ta nga anaa ang mga pag-antos kalisod, anaa ang kalipay. Ang tinuod nga kalipay. Sa pagsulod na ko kaniadto sa seminaryo, unag yung babag nga di musugot ang akong ginikanan. Dili sila musugot nga musulod kong seminaryo kay ngano tungod sa estado sa amuang kinabuhi. Kay sayod bayata nga ang tanang butang nining kalibutan dili libre. So sa pagsulod sa seminaryo, sa seminary pa lamang, siyempre aduna guyoy bayranan. Hangtod nga diya sa pag-eskwela, nga kaniadto, dili pa university ang Notre Dame diya sa Marbel, patakaron university na, nagyapoy bayranan. So alang sa ako mga ginikanan, nganong musulod man kong seminaryo nga wala sila ikagasto. Kay para nila, dili man ingon nga, kung gusto di mo nga magpari, okay na, libre na tanan. So sila ang unang nga mibabag. Kapag di sa pagbabag nila, nagyapon ang kalipay nga ako porsigido nga misulod gayud sa
seminaryo. Hangtod nga ana-anak ko sa seminaryo, nitong panahon na, sugod 1984, hinahinay nga nabati na ako ang kadasig uban sa mga kakulangan. Kaya nag-graduate ako sa usa ka pampubliko nga eskwelahan. Unya, syempre, kaniadtong panahon na naka sa public school, deprive sa mga subjects nga anaa sa pagtuon sa pag-ampo, pagpakirelasyon nganha sa Ginoo. Comparing sa mga eskwelahan nga pribado, relihiyoso. Batin ang ako ang mahinumduman nga nakatuon ako nga nasa pagpakigrelasyon sa Dios sa dihang gagmay pa mi uban sa akong mama atubangan sa altar kanang magrosaryo. And then kahinumdum ko sa mga panahon sa gagmay pa mi nga ana kining birhen sa barangay. Although nga ang among gikukod kaniadto is merienda, painit, apa nakatabang kadto siya. No? Nakatabang kadto siya. Muna nga sa dihang misulod ko sa seminaryo, ang dala-dala nako nga natun-an ako uban sa pag-ampo. Number 1, ang pagpanguros. Ug ang paglitok sa amahan namo ug ang maghimaya ka Maria. Og ang pag-atender sa misa. Nga kaniadto kahinumdum ko ana ang reward and punishment sa amoa. Ingnon mi ni mama sa una nga musimba, niya pagbalik sa balay, no, pangutanon kaniya unsa may giingon sa pari. Ang ipasabot niya unsay homilya sa pari. Kung aduna kay malitok nga bisag usa ka linya nga giingon sa pari, kana kung mabati nimo ang reward nga kung aduna kay pangayoon kay mama sa una, dali ra kayo kay ngano nakasimba ka, aduna kay natiman-an nga mga wording sa pari during homilya. Ug mao to siya ako ang nahinumduman. Hangtod nga sa diyang nahuman namo nako ang pag-eskwela sa filosofiya, no, di sa college sa Marbel. Aduna to'y time panahon nga hing action ka nga mugawa sa seminaryo. Kaya nakita nako ang kapobrehon sa amo ang pamilya. Kaniya itong panahon na nakaingon ko nga mugawas ko kay kung pwede man narbaho sa ako. Ug dili na ko nakalimtan ang giingon ni Bishop Dinualdo sa kuha, Mayok, try to enter sa theology. Try to enter. Eskwela diya sa theology, human sa philosophy. Then after 1 year, kung nabati nimo nga murag dili yun alang nimo ang pagkapari, okay. Aduna kay freedom. So ako tong gihimo. So gipadala ko ni Bishop sa Osamis, sa St. Mary's Theology. Siyempre, managed by the diocesan priest sa Osamis, sa Dupin, but then, naa ang presence sa mga Irish religious. Pari o Madri. Una nga, ang ako ang training, adunay part from mga Filipinos nga mga kaparian. But then, aduna po part sa mga Columban fathers and Columban sisters with the Mercy sisters. So, aduna mixed nga orientation. O kaluoy sa Dios. O grasya yun sa Dios. Nga niya itong try, nga mataghuman ako kung sa katuig sa theology. Moingon na po si Bishop, okay, try another year. Try another year. So try na po ko another year. Then after 1 year, kapag try,
Muyo na po na siya pag mag-uli mi sa Marvel. Okay, mayok, another year. Tingog nga, nindot ining trying hard ka, no? Kanagong trying hard nga, anad ka sa kalisod. Swito na nimo ang pulong nga pag-antos, pagsakripisyo, hangtod, no? Nga naabot ng yun ko ang punto nga gitawag na ako ngalan pag-aordinahan sa pagkadayapono dito sa katedral sa Osamis, March 1993. Kaya pag uli na mo diri sa Marvel, paspas kaayo, no? Paspas kaayo ang programa kay kanitong panahon na dako kaayo ang kulang sa numero sa mga pari sa atong diocese. So March, April, May, June, pagka-June, itawag dayon ng among ngalan nga pagkarudi-ordinahan sa pagkapari. Moto nga June 2, 1993. Nagsunod-sunod, no? June 1 adunay ordination sa among batch. June 2 kami, June 3 adunay ordination, June 10 adunay ordination, June 11 adunay ordination. Moto siya ang tuig, no? Nga adunay, no, daghang giordinahan. Ug nga mo ang batch ang pinakadaghan, no, sa ato ang diocese. Although nga aduna pay batches nga misunod nga daghan pud sila sa ilahang, no, batch. Ug sa karon ani ako, no, nagapadayon. Ug dako kaayo ang akong pagpasalamat sa Dios nining maong gasa sa bukasyon. Nga everyday, no, anagay ang akong pag-ampo uban sa pagpasalamat sa Dios. Lord, salamat kaayo sa kinabuhi. Lord, salamat kaayo sa gasa sa bukasyon. Nga imong gitugyan nganhi kanako, gisalig nganhi kanako. Dili baya lalim. Tuo dili lalim, pero kung inyo kong pangutanon, Father Mayok, are you happy? Yes, yes, yes. I am very happy sa kinabuhing usa ka pari. Human sa akong ordination kaniadtong June 2, 1993, ang una na akong, no, unang no, iwat na ko sa kasal. Ang ako ang batch nga teacher sa Lagaw. Unya, human nga nakasal sila, iya akong gisultian, Father Mayok, ayaw yung gawa sa priesthood, ha? Ayaw yung gawa sa priesthood, ha? Ang ako pong tubagan na kanila, kamu pud, ha? No? Ayaw pud muga, no? Sira sa inyong pangako sa pag-ingon ninyo nga I do sa inyong kasal, ha? Ug malipayon ako kay ngano for 28 years panangitan magkita ami, no? Malipayon ako nga ang unang kasal human sa akong ordination, happy pud sila. Kanago makaingon ko nga ang amuang kalipay isip mga ordained ministers, actually adunay koneksyon sa kalipay ninyo. Isip mga minyo. O syempre kalipay ninyong mga parishioners. Mo po niya nagadugang, no? O naghatag og kalipay nganhi kanamo. Eh para nako kung magmasalub-sulubon ang ako ang mga parokyano, maapil pud ko sa maong kasubo. Mauna nga nining panahon sa pandemic, aduna tay dili normal nga lihok sa diocese, sa ato ang parokya, ang ato matag kikis. Ako mismo nabati nako, apektado ko, kanago makadungog ko, nga Father, wala di ay misa. Father, kanus mabalik ang ato mga schedules.
Father, nganong wala man ta, no? Nagahimo og mga activities nato nga nasa ato ang JKKs. Ako mismo bation ako na nga sakit kaayo. Pantungod kay anata nagasulod sa mga protocols. So sa hinay-hinay, naapod ko sa pagpaningkamot sa pag-explain, sa pagpasabot. Ang punto na ko is, ang ako ang pagbati always nga naangot sa pagbati ninyong mga parokyano. O kagabi sa akong pagpamanandong na kaingon ko, ingon na ani di ay ni siya nung kanabong maniguwang ka sa priesthood, maniguwang ka sa pagkapari, hinahinay na nga matugkad nimo, no? Nga ang imong kinabuhi, naangot na gayud sa kinabuhi, nganha sa mga tao. Actually, itong miaging mga simana, nagplano ko para sa ako ang anniversary karon. Ako ang plano nga dito ko magtago sa pumbinto sa mga madri kay mga recollection ko nga ako ra usa. Apanahagit ko sa mga suod nako nga miingon nganong didto man ka nga naaman mi diri sa parokya. So dito ko natandog ko nga tuod no nganong magtago man ko unya magkinaugaling kong recollection nga sukad nga nahimo kong pari after my ordination. Di na ko makalimutan ang giingon ni Bishop. Iyahan na mo sa mga tao. Iyahan na mo sa mga tao. Ug na-remind ko sa usa ka pari nga mitaliwan na nga miingon sa ko Mayok, sa imong birthday, pwede nga dito ka sa inyong balay, uban sa imong mama, sa imong mga igsoon. Pero panahon, anibersaryo sa imong ordination, ang imong priesthood, dili lamang kay naangot sa imong kaugalingong pamilya, kundi ang imong pamilya, mauna ni siya ang tibuok parokya. At sa mga igsoon, my dear brothers and sisters, kamo ang akong pamilya, no? Kamo ang ako ang pamilya. Kay ang priesthood sa akong pagpamalandong dili ni siya for our family lamang. Alang sa among pamilya lamang, kundi ang priesthood sa akong pagpamalandong anang yun siya sa katawhan. Gikan sa Dios, o siyempre, balik nga sa katawhan. Busa sa ako ang pagpasalamat karon ana ang dugang sa pagpangayo ug dugang pagyud strength, no? Kadasig nga bisan tuod nga siyempre nagkaedad na ta, aduna nga daghang gibati dili susama kaniadto nga batan-on pa lagsi kaayo sa karon, no? Mubikil-bikil na ang tiil, ang tuhod, ang hawak, kanagong joke na mo. Kaniya itong batanon pang pari, ang kanunay na sa bulsa, perfume. Karon ang unod sa ko ang bulsa, haplas. No? Kanang simut-simuton yun nga mentol, kay maglabad ang ulo, maunang unod sa ko ang rilos karon. So, lahi na yun. No? Tinuod, lahi na yun. So, apanana ako sa pagpangayo o kadasig sa Ginoo nga, Lord, please, kanagong akong pag-ampo, I will do my part. And I know, Lord, you're also doing your part. And always, and forever. So, muna nga sa akong humiliya karon ako ang balikan og mention ang angay gyud akong pasalamatan, siyempre ang Ginoo, uban sa ako ang ginikanan, nga nahimong instrumento nga ako nabuhi o ang gasa sa pagkapari nga gi-share nga ni kanamo during ordination from anhing Bishop Dinwaldo Gutierrez o sa mga tao nga nasa palibot
nga nahimong benefactors namo. And especially kay sayod ko nga no, naka-live kita unya posible gyud nga naa sila nag-iuban no nining maumisa si Manong Dudoy o si Doktora no mananuni maulit no kanang Villa Princesita sa Marbel mauna sila ang nakahatag dakong tabang moral spiritual o material no nga sila ako ang benefactor ubang sa ilahang mga kabataan. Abi ninyo sa akong ordination ang iyang anak no nga si Bimbo kinamaguangan mo'y nagpili sa akong isuot for my ordination kanito 1993. Dito na mo ni siya gipatahi sa Cebu. So muna siya no? For 28 years buhay gyapon no? So buhay gyapon nipis na siya kaayo no nipis na siya kaayo pero muna siya kung gitaguan kanunay o ginasuot no? Kung adunay mga dakong okasyon sa kong kinabuhi, birthday, anniversary, kay kini siya nagapahinumdum ako sa kuang no, pangako no, nga sa Ginoo ko nga, Lord, no? Bisa ko sa hitabo, yes, your son, Mayok, always trying hard, no? Always trying hard. Para nako positively, trying hard ko nga bisag usahay maglisod or di na ko kaya bagan uban sa iyang panabang nahimo ko mahimo nako so nindot no nindot kaayo ang kinabuhi nga kung kini siya mamahimong no undanon makahuluganon so busa ang no natong tanan nga ani karon nakig-uban ining Santos nga misa inspirasyon no ninyo ko at the same time kamo ang ako ang inspirasyon so ubang sa kadasig nga gihatag sa Dios nga ni kanako aduna pa ko'y 1 year no diri sa Our Lady of Fatima kay by next year 2022 timing man pagkahuman sa ko ang term diri ma-avail na ko ang 1 year nga sabbatical leave. But then, rest assured nga sa 2 years na ko nga nakikubang nga kaninyo nasinati na ko ang inyong gugma. Nasinati na ko ang inyong gugma. Labi na gayo din panahon sa pandemya. Gugma sa mga taga Our Lady of Fatima. Mibilib ako kay ano dini ito ang parokya dunay duha ka barangay, Barangay Fatima o Barangay San Jose. I-compare na ko sa ubang mga parokya. Hindi ko nga, wow. Pasalamat ako sa Dios sa iyang dakong gugma alang natong tanan. Nga atong programa, nagapadayon, ang atong proyekto nga gitagaan ta niya og grasya sa ingon nga no balay alampuanan nindot nga simbahan ng atong mga properties sa palibot no og counting aduna pa tay daghang mga proyekto nga ginaplano uban sa atong development plan so hinauton ta nga kini mahimong successful no so alang natong tanan nga niya pasalamatan nato ang Dios sa iyang walay no sukod nga paghigugmangan hi kanato palihog manindog